Dili ko mo agi. Kay si Susan, kung makakita to, siniguro mangayo gyud to. Ato ko sa unahan. Dili na ko itaguan. Hindi ko kita si Susan. Dili na ko taguan. Kay si makakita si Susan, mangayo. Muadto na ko sapa. Kay lami na kay langoy-langoy, kay init kaayo. Hala, si Susan man na. Nagibuligo na lagi siya guna. Nganong naa na siya diri ah? Gisunod-sunuran jud ko niya ba? Ay! Wow! Ganang sa boy! Puno ka ayo kawan! Ay! Taoy! Putin na yung balas bay! Ay! Lamig ang tubig bay! Puno ka ayo oh! Ay! Puno ka ayo balas! Duyan ka ba? Ay! Wow! Puno ka diri ah! Ay! Oh! Maalaan ko ba yan? Duyan, ginani, oy. Mukha tayo na ba, eh? Wala si Kiray ba? Enjoy na ko ang sapa. Wala ka karibali sa sapa. Ako na dyan na lang diri ah. Wala magsinamok sa ako ah. Bantay lang yung magpakita si Kiray sa ko akaron. Okay na. Wala akot yung kubaya sayang nang. Hoy, Susan. Unsay imong gingon? Maglagot ka sa kong naong? Agad ko. Naglagot po ko sa imong naong. Kiray! Ano naman ka diri ah? Yeah, nasuya ba day ko ana? Kanang dagway nimo? Maligo man tako pero kay naa na ka, di na ko maligo. Be. Kasi kung sawon jud ka kiray ba? Kontrabida kay tas ako kinabuhi. Abulo ka na chill ako diri ah. Nakalit na ko tabot. Oy, nagtuo pa. Ako maligo man ko pero di diha kay kanang dagway nimo wa ko ni angay. Ari ko sa ubos. Be. Sa balik day ko kay sa inya makitaan to ni Susan ang ahang durian nga mutra ba to kaayo ang balikon kay si kwaon to ni Susan ba kay signa say kwaon niya masimutan niya na sayang kayo dagko ra ba kay itong ahong durian ari na ko yaw nduma gid sa pa oy oh duya ginaarong ko yun wala pa kay init nay pa ulan man lagi bisan init. Bang na siguro ko no, basin mubara ga. Maanod ko. Gabi, tindog ko. Paura na akong payong, be. Time pa, humot lagi durian, bay. Pangitao na ako tong humot, bay. Kabalo jud ko ba? Durian jud ron. Ayun, humot, bay. Ay, ara! Durian jud, bay. Hala! Kadag ko sa durian. Kakiray jud ni ba? Iyang gibilin. Nga na ba ito nagligo-ligo sa sa ubos? Wao na ko, be. Oh, no. Dagko kayo, bay. Sa tiya jud na karong adlaw oy. Daan palagi ko durian jud. Dagko ra ba kaayo oh? Tagbag si Kiray bay mangita gito paguli niya. Nice. Wala ko ta naligo-ligo siya sa ubos. Ya karon yang limpa niya ang durian. Tapos siya ay wala si durian taon paguli. Napabakag ang durian niya. Wa ba kag ikuha ni Susan? Di ang tan-awon. Asa man to? Wala na giyahon durian diri. Gikuha na dito ni Susan ta. Susan! Susan! Ahong kukuron. Isig maapsan pa to nako. Mabawi ang durian. Susan! Ang durian ang pina. Susan! Ahong durian ang pina. Tagam yun mo Kiray. Wala ba ito yung maningibin-bilan na mong durang sa kilid? Ang kabalo ka umot ka ayaw ni? Yung tagam ni mo, nakuha na ako. Ako na ko sa galing paguli. Nice.